Ginoo magbubuhat sa tanan, awitan ta mga pasalamat. Ablihan ta ang kasing-kasing nga puno sa gugma, simbahon ta ang atong Amahan. Simbahon ta ang Ginoo, ang hari sa yuta, himayhaon ang iyang ngalan. Yugbuan ta ang manluluwas sa kanasuran, siya gayon atong maglilipay. Sa ngalan samahan, usana ko sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya o kalinaw sa Dios at Amahan, o ni Kristo atong Ginoo, maana kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, maghinulusol kita sa itong mga kasalanan, aron maandam kita alang sa pagsaulog dining santo sa misa, tinatong gihandom si San Leon Magno, Papa ug Doktor sa simbahan. Ikaw nga gipadala aron pagayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo samahan, aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy ano tagira sa Dios sa makagahom sa tanan. Pasayloon sa itong mga sala, dadunon kita niya nga to sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Diyos, wala mo itugot nga ang mga ganghaan sa impyerno makadaog batok sa imong simbahan nga nagasukad sa kalagit sa batong apostolikanhon nga si San Pedro. Itugot tungod sa pangama ni San Leon nga Papa nga ang simbahan magapabilin nga makanunayon diha sa imong kamatuoran ug kahatagan sa kanunayng kalinaw. Kini ang gipangayo pinagi sa mga Kristo imong anak. Nga buhig hari bang kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon, sa kinaadman. Higugmaa ang katarong, ikaw ang naghukom sa kalibutan. Paghunahuna sa Ginoo, diha sa kaayo, o pangitaas siya sa kabugo sa kasing-kasing. Kay siya, makaplaga ni adtong dili mutintal kaniya, ug magpadayag siya sa iyang kaugalingon ni adtong mga mutuo kaniya. Kay ang dautan nga tambag nagapahimulag sa tao gikan sa Dios, ug ang iyang gahom konsulayan. Nagasudya sa magahig ulo tungod kay sa usa ka kalag naglaraw ug dautan dili mosulod ang kinaadman. Ni mupuyo siya sa usa ka lawas nga utangan sa sala, kay ang santos nga diwa sa disiplina magpahilayo sa limbong ug musibog layo sa nga tambag nga way hinungdan. Ug ini kay tabo sa usa ka panlupig kini pagasudyaan, kay ang kinaadman mao'y usa ka espiritu nga manggiluyon, apan dili siya mopasaylo sa mapasipadon sa iyang mga ngabil nga sad-an. Kay ang Dios mao'y saksi sa ilawom sa iyang kaugalingon ug ang dili masayop nga tingpadiin sa iyang kasing-kasing ug tigpaminaw sa iyang dila. Kay ang Espiritu sa Ginoo nagapuno sa kalibutan, naglukop sa tanan, ug nasayod unsay gisulti sa tao. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Aga ka ako,
Ginoo, subay sa dalan nga way katapusan. Aga ka ako, Ginoo, subay sa dalan nga way katapusan. O Ginoo, gisulay mo ako ug nakaila ikaw kanako. Naibalo ikaw kano sa ako mulingkod ug kano sa amo tindog. Nakasabot ka sa akong mga hunahuna gikan sa layo. Ang akong mga panaw ug mga pahulay imong giusisa. Sinati ikaw sa tanan kong mga paagi. Aga ka ako, Ginoo, subay sa dalan nga way katapusan. Bisan sa wala pang usa ka pulong sa akong dila, ania o Ginoo, nahibalo ka na sa tibuok niini, sa akong atubangan o sa akong luyo. Imong akong gipiit o gibutangan mo ang imong kamot kanako, ang maong kahibalo, katingalahan ra kaayo kanako, taas ra kaayo nga akong abton. Aga ka ako, Ginoo, subay sa dalan nga way katapusan. Asa man ako makalikay sa imong espiritu, sa imong presensya, asa man ako makakagiw. Kun musaka ako sa kalangitan, tua didto. Kun mosalom ako sa kailadman sa kalibutan, tua ikaw. Aga ka ako, Ginoo, subay sa dalan nga way katapusan. Kun mulupad ako sa mga pako sa kadlawon, kun moadto ako sa kinalayang kaotlanan sa dagat, bisan didto ang imong kamot mag-aga kanako, ang imong tuong kamot hugot nga mogunit kanako. Aga ka ako, Ginoo, subay sa dalan nga way katapusan. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausab kanimo. Ang Santos Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, o Ginoo. Unyaging nga ni Sos sa iya mga tinunan. Ang mga butang nga makahimo sa mga tao pagpakasala, mahitabo gayod. Apan alaot ang tao nga tungod kaniya, nahitabo kining mga butanga. Mayo pa kaniya nga higtan ang iyang liog sa usa ka dako nga galingan bato ug itambog sa ngadto sa dagat kaysa makaangin ining gagmayng mga bata sa pagpakasala. Busa pagmatngon kamo kun ang imong isig katawo makasala, badlunga siya. Ug kung maghinulsol pa sa ilua, kung makasala siya kanimo sa makapito sulod sa usa ka adlaw, o sa matag higayon muanha siya kanimo og mingon, naghinulsol ako, kinahanglan imo siyang pasayloon. Ang mga apostoles mingon sa Ginoo, dugangi ang among pagtuo, ug ang Ginoo mitubag, kung duna kamoy pagtuo nga ingon kadako sa liso sa mustasa, makasulti kamo nga to sa kahoy nga sikomoro, maluka ka ug balhin sa dagat, ug kini mutuman kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Kung isamaray sa ang Ebanghelyo karong adlaw, maingon nato nga kadako sa pagpakabana ni Kristo ngadto sa tawo. Nganuman kay sa una nga paragraph naghisgot kini nga mas maayo pa ang tawo nga makaangin sa iyang igsuon nga makasala nga higtan og batong nga galingan diha siyang liog niya itambog pagyud sa dagat. Liman kani ana na kay gitawag nga
millstone o giingon din nga galingan nga bato niya itambog sa dagat, di nagyug malumos yung kaniana. Sa laing bahin, murag ako ba itong paghulagway ba, some kind of a description, nga if there is that millstone, kanang giingon nga galingan nga bato, there is also milestone. Sa kung kita mag-drive, na ay mga milestone sa pamana sa gitawag nato American system nga miles kaysa kilometer. No? Nga naman nga para sa kuha, importante nga paghulagway. Rather than millstone, kinahanglan milestone. Nga sa tuwa pa, ang millstone, makatambog ka nato sa dagat, sama sa giingon sa atong Ginoo, but milestone, mo kanang unsa nakalayo ang atong naabtan diha sa atong paghimo sa atong kaugalingon nga naghigugma sa atong isig kaingon. Kana giingon sa pag-drive milestone, maingon natong unsa nakalayo, pila na ka kilometrahe, pila ka na miles, how many miles you are there already, and how many miles before you can reach your destination. Mao na nga kung sa akong paghulagway, instead nga millstone, kinahanglan milestone nga layo na di ay tag naabtan sa atong pagkakristohanon. O sa laing bahin tanaw nato to the destination, we are more close to our destination being close to the Lord rather than iingon nato maitambog kita sa dagat. Kaya nga naman, sa giingon din makaangin sa iyang isig katao sa pagpakasala. Causes us to sin. Nga maoy makaangin hinuon nato sa pagpakasala. Unsa man ang tawag alang kanato, nga kita gani hinuon mutabang sa atong kaigsuonan nga dili makasala, dili kay kita ang hinungdan nganong sila makasala. Mao gini makaigsuonan kadako sa pagpakabana sa atong Ginoo ngadto sa isig kaingon nato. Nga ang atong Ginoo naglantaw nga kita makatabang sa atong makaigsuonan nga mahimong mas mapadul sa Ginoo kaysa mahilayo gikan kaniya. Maigsoon pamalandong, kita ba nahimong nakaangin sa atong isig kaingon sa pagpakasala? On the other hand, maingon nato nga kita ba nakatabang sa atong kaigsuonan nga mahilayo sila sa kasalaanan? Nga ang ilang kinabuhi mahimo hinuon nga pagpaduol ngadto sa Ginoo, dili pagpahilayo. Unsa may atong makita dinha, ang atong mga buhat, ang atong mga sinultihan, ang atong mga pamaagi, mao kana whether makatabang kini o ka makapahilayo hinuon nila gikan sa Dios. So as we continue the holy sacrifice of the Mass, let us take a look at ourselves. Are we instruments of people being close to the Lord, or are we the cause of sin nga sila nagpahilayo gikan sa Ginoo? Ang tubag diana, it is our own reflection because we are the ones nga kita mao ang namalandong sa atong pagpalandong, kita nakaibaluon sa atong gibuhat, makaayo ba o nakasama o nakapahilayo kanila gikan sa Dios. Ang punto ni ani, tubago nato ang sugo sa Dios, higugmaa ang imong isig kaingon. Ang atong magtutudlo, nagtudlo kanato nga ang pagkasumusunod nangahulugan sa makusganong pagsalikway sa panulay. Ang atong magampo karon nga adlaw atong ihalad uban sa kabubuton sa paghimog sakripisyo sa pangsudod sa Ginoo. Mutubag kita, Ginoo, maaniya unta kanamo ang imong gahom. Ginoo, maaniya unta kanamo ang imong gahom. Nga ang simbahan, magmadaugon sa iyang pagpakigbisog, batok sa mga panulay ning kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, maaniya unta kanamo ang imong gahom.
Nga ang mga Kristohanong tumutuo, makabaton og kaisog sa pagsulti ug paglihok batok sa mga panulay nga nagdunot sa atong katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, maaniya unta kanamo ang imong gahom. Nga katong gigahi, nasa sala mahikap sa balaang espiritu ug sila maghinulsol ug muusab sa ilang mga pamaagi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, maaniya unta kanamo ang imong gahom. Nga ang mga masakiton, maligon diha sa ilang mga pagsulay, ug muhalad sa ilang mga kalisod, alang sa kausaban sa mga makasasala. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, maaniya unta kanamo ang imong gahom. Nga ang atong mga minahal nga nangamatay, agakon ngadto sa pundok ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, maaniya unta kanamo ang imong gahom. Gamhanang Dios, hatagi kami maisugong pagtuo, aron kami mahimong ligon o matinguhaon sa pag-away batok sa panulay ning kalibutan. Kini ang magipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Anong pino, dawata amahan, halat sa gugma, sa dakong kalipay. Imong akini, nga lawasong dugo, sa imong anak, Ginoo kong Jesus. Mapuslanot kini sa atong kinabuhi, ang moabit niini may pagpunga buhi. Kapabasko sa lawasong kala, aron gadili kanimo mahimula. Kanimo nagkagikan kining tanan nga mga butang, ug ikaw ang may gahom magpahingpit sa tanan. Mga igsoon, magamog kamora ako yung sakripisyo, dawato da sa Dios, samahan makagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, lamdagi nga mapuanguron ang imong simbahan, pinagi sa mga gasa nga gihalad, aron magapadayon sa tanang dapit ang kauswagan sa imong panon, ug tungod sa imong pagdumala, ang mga pastor makapahimot unta sa imong ngalan. Kini ang magipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo, Manausab kanimo. ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santo samahan, Diyos sa tunhay makagawom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Leon Magno. Sa ingon nga imo kaming gilig-on pinagi sa panag-ingnan sa santo siya nga kinabuhi, imo kaming gituluan pinagi sa imong pagwali ug gipanalwitan pinagi siyang pangaliya nga makapaimot gayud kanimo. Ug busa uban sa manghel sa langit, nagasangyaw kami sa iyong maya diha sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta, sa imong imaya
Santo si Ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tarang kasantos, ipadalay mong Espiritu magsantos sa mga gasa, aron mahimo kinilang kanamo, ng lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyong kagalingon, mikuha sa ugpan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa matinud-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini makong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi, tapos ang panihapon, mikuha sa sakalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa matinud-an ug miingon. Dawata kini, panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini maong kalis ang dugo, sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga yula alang kaninyo galang sa tanang mga tawo, aron na masala mapasaylo, buhata kini, aron paghandom kanakong. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron maghandom sa kamatayon magabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo mahanin pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip, angayan nga moatubang moalagad kanimo. Himuha kami nga mga lawat sa lawas ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Inomdumi Ginoo imong simbahan sa tibok kalibutan. Himuang maimpit kami dahil sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Romulo ang Bispo sa tanang mga pari. Hinomdumi usab o maigsuon nga nangamatay. Malaw mo na mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay dahil sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag na kanimo mga gawmamahan, dihas kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dong himaya hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Magiusa kita sa pagampo nga ato samahan, atong gamito ng mga pulong nga gitudlo sa atong manunubos. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan, maabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuti ni sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay. Hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw ni panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ug ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nagyon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa mo mga sala, kung dili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, at agi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buhig hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maana kaninyo. Manaaw sab kanimo. Ipakita ta ang atong panaginig suunay. Cordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala, sa kalibutan, kalbutan.
Kini maong kodero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan na ginapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. ang buhat ang maayo ngatus mga katawa mao kini gisugo sa atong kasulatan pinaagi ka nato kini nang nakita nga ang pamandoan kung mali ay langit nun alang sa tanan pagkaanin mo sa maayong buhay ato sa atong mga igsoon on mag-ambag sa katami sa grasya magiandam na sa Ginoo Dios Amahan. Spiritual Communion. Jesus, my God and my all, my soul longs for you. My heart yearns to receive you in Holy Communion. Come, bread of heaven and food of angels, to nourish my soul and to rejoice my heart. Come, most lovable friend of my soul, to inflame me with such love that I may never again be separated from you. Magampo kita. Ginoo, kay mo ti pagmando ang imong simbahan nga nabuhi tungod sa santos nga kalanon aron nga inagak diha sa pagalimang pangamhanan magtubo siya diha sa kagawasan ug magapadayon diha sa katibok sa iyang gituohan kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog mangluhod. Prayer for vocation. Tanan. Lord of the harvest, bless young people with a gift of courage to respond to your call. Open their hearts to great ideals, to great things. Inspire all of your disciples to mutual love and giving, for vocations blossom in the good soil of faithful people. Instill those in religious life, parish ministries, and families with the confidence and grace to invite others to embrace the bold and noble path of life consecrated to you. Unite us to Jesus through your prayer and sacrament, so that we may cooperate with you in building your reign of mercy and truth, of justice and peace. Amen. Palihog manindog. Ang Ginoo manakaninyo. Manausab kanyo. Manalangin kaninyo ang Diyos sa makagawom sa tanan.
Amahan, Anak, o Espiritu Santo. Amen. Tapos ang misa, dadaang kalinaw gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ang tawag sa akong Ginoo, tubagon unta sa pagtuo, maninguha kita nga manaumon, ang Ginoo makagagahom, ang tawag laraw sa gugma, maoy hagit sa tagsatasa, itawag kita sa pag-alangan, sa tingunay mong pagkalan. Good morning, brothers and sisters, and welcome to the 5th day of the 33 days of preparation for the consecration to Saint Joseph, Batch 19. Our theme for today is Saint Joseph, foster father of the Son of God. Please all stand up together. We sing our entrance hymn. San Jose nga mamumuo, ang mahal sa batang Jesucristo, nahimong usa ka instrumento sa Kristo anong pagtuo, nahimo siyang dampanan sa tanang katawan, aron ang iyang katiling diha sa simbahan. O Señor Sansa, kauban ikaw sa katawan sa usa, kapano pagtulong ngadto sa balay sa Dios Amahan. Please be seated. The naming of a child in ancient Jewish action, custom, was the legal responsibility of the father. Jesus had no earthly father. Therefore, it belonged to his heavenly Father to confer upon him his name. God the Father transferred this right to Joseph so that in his place he should give him the name of Jesus. In doing so, God the Father conferred to Joseph the paternal care of his only begotten Son. The paternity of Saint Joseph is a mystery which deserves deep reflection. We may view the announcement of the angel to Joseph as a counterpart to the annunciation of the angel Gabriel to Mary. Joseph, like Mary, was called to his role in salvation history. In addition to Saint Joseph's role in salvation history, extends to the present day. In his apparition to Saint Mary Ephraim, Saint Joseph reveals the following: all fatherhood is blessed in me, whom the eternal Father chose as his representative on earth. The Virgin Father of his divine Son. Through me, the Heavenly Father has blessed all fatherhood, and through me, He continues and will continue to do so till the end of time. My spiritual fatherhood extends to all God's children, and together with my virgin spouse, I watch over them with great love and solicitude. In his earthly life, Saint Joseph would share in many mysteries he would understand. His life would take many twists and turns,
and he would be constantly thrown into circumstances that would call for the exercise of blind, heroic trust in God. Earthly fatherhood, whether biological or spiritual, also calls for heroic trust in God. Life is filled with circumstances beyond our control. However, the fathers today can take comfort in the love and spiritual fatherhood of Saint Joseph. As he took care of Jesus on earth, he will take care of you too on your earthly pilgrimage. Prayer. Saint Joseph, pray for me to have trust in God's plans for me and for my family, especially when times are tough. Watch over my life and be my provider and protector in a world that is filled with uncertainty. Please all kneel for the litany of Saint Joseph. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, have mercy. Christ, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, hear us. Christ, graciously hear us. God, the Father of heaven, Have mercy on us. God, the Son, Redeemer of the world, Have mercy on us. God, the Holy Spirit, Have mercy on us. Holy Trinity, one God, Have mercy on us. Holy Mary, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. noble offspring of David, Pray for us. light of the patriarchs, Pray for us. spouse of the Mother of God, Pray for us. chaste guardian of the Virgin, Pray for us. foster father of the Son of God, Pray for us. jealous defender of Christ, Pray for us. head of the Holy Family, Pray for us. Joseph most just, Pray for us. Joseph most chaste, Pray for us. Joseph most prudent, Pray for us. Joseph most courageous, Pray for us. Joseph most obedient, Pray for us. Joseph most faithful, Pray for us. mirror of patience, Pray for us. lover of poverty, Pray for us. model of workmen, Pray for us. glory of domestic life, Pray for us. guardian of virgins, Pray for us. pillar of families, Pray for us. comfort of the afflicted, Pray for us. hope of the sick, Pray for us. patron of the dying, Pray for us. terror of demons, Pray for us. protector of the Holy Church, Pray for us. Lamb of God who takes away the sins of the world, Spare us, O Lord. Lamb of God who takes away the sins of the world, Graciously hear us, O Lord. Lamb of God who takes away the sins of the world. Have mercy on us, He has made him Lord of his household. and prince over all his possessions. Let us pray. O God, may who in your loving loving providence choose blessed Joseph to be the spouse of your most holy mother, grant us the favor of having him for our intercessor in heaven, whom on earth we venerate as our protector, you who live and reign forever and ever. Amen. Please be seated. Turn to Saint Joseph for his spiritual fatherhood and the grace of imitating his complete trust in God for every current and perceivable challenge in caring for your family or your parish family. Saint Joseph's title as the foster father of the Son of God reveals the depth of his faith, humility, and obedience. Though Jesus was not his biological son, Joseph accepted the divine mission entrusted to him with a heart full of trust and love. He became the earthly protector of the Savior, guiding and nurturing him with fatherly care and devotion. This theme reminds us that fatherhood and love go beyond blood ties. St. Joseph teaches us that being a true parent or a true children is about responsibility, faithfulness, and selfless service. He did not seek recognition. Instead, he worked quietly, providing for the Holy Family through honest labor and wavering faith in God's plan. His silent strength
shows that genuine love is proven through action, not words. In our reflection, we are invited to imitate St. Joseph's example in our own lives, whether we are parents, guardians, leaders, or simply members of a family. We are called to care for others with patience, compassion, and integrity. Like St. Joseph, we can become instruments of God's love, nurturing faith in others and protecting what is good and holy in the world. His life encourages us to trust that even in silence and simplicity, God's presence and purpose are at work. Please all stand. The Lord be with you, And with your spirit, and may Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. amen. Viva Señor San Jose! Viva Señor San Jose! Señor Viva Señor San Jose!